French President François Hollande mipasalig nga mutabang sa mga developmental projects sa Pilipinas, ilabi na alang sa pakigbatok sa climate change. Si Hollande naabot sa nasud kagahapon aron makigtagbo ni President Benigno Aquino III ug laing mga French businessmen. Sa iyang pagbisita, gikatakdang istoryahan nila ang ekonomiya ug climate change nga matud pa makaapekto sa paglambo sa usa ka nasod. Matud ni Hollande nga aron magpadayon ang pag-uswag sa Pilipinas, kinahanglang dunay sustainable developments apan gikinahanglan kinig kapin sa 100 billion US dollars. Sigo niya nga dinhi mosulod ang France. Gipasalig sab niya nga mutabang sila og hatag sa gikinahanglang pondo. Ang France mao ang top 2 sa kinadak-ang trading partner sa Pilipinas sa European Union. Diini adtong October 2014 niabot sa 2.39 billion US dollars ang two-way trade niini. Si Hollande gikatakdang mularga sa Giwan Eastern Samar karong adlaw aron mobisita sa mga lugar nga naigo ni Super Typhoon Yolanda.